Halo mga kaagwanta. I'm back to my YouTube channel, Kaoi. Manimo ta. Manimo ta no? Yummy! Basta wala tayo kwarta, inani na dito itong timuon, oh. Sa panahon ni Pupong-Pupong. Manawagan day ko sa tanang viewers nako, daghan salamat. Unta, madagdagan pa. Unta, manawagan ko na maluoy in taon mo. Maawa naman kayo sa akin, oy, mag-subscribe naman kayo. Ako day si Agwanta Inday. I'm single mother. I have one daughter. Unya wala jud ko'y work. Nagyaya ra jud ko karon. Unta sa maluluing kasing-kasing hinigtanaw ninyo, pitik po putawon ninyo, oy. Isang pitik naman dyan sa isang subscribe lang. Sige, isa lang ka, ana, oh. Pop! Oh, ana naman na siya. Pero salamat kaayo sa mga viewers. Kay nakaabot na dyan ko nag-view o ganang Toki Kapin. Nga pila lang kaadlaw. So, salamat kayo sa inyo. Happy na ko inaana. Bisa gamay ra akong subscriber. Unta, iligtanaw ninyo, please. Subscribe me. Oh, English na dyan na ba? So, ano, eh. Isa-isa rawi akong English, no? O niya, manginom tao, juice. Juice. Ay! Juice. Tuba, dahi, tuba. Bitaw, ang hirap talaga ng buhay ng single mother. Magtagalog lang ko ha niya, medyo kanang matigas ba, tigas ang kuan kay Bisaya manggod, pero sinasadya ko na we. Gisadya ko yan ba? Mga onday ta guys, mga kaagwanta. Bagay lang sa kuano kanang mana gud ko agwanta, inday agwanta kay agwanta sa halisod, agwanta ta sa mga inaning pagkaon, mag-agwanta ta sa uyab, kanang sa uyab-uyab, tanan gi agwanta na lang jud nato. Agwanta sa mga marites, magwanta sa mga libakira. Tanan agwantahon jud. Yung agwanta sa Tagalog kay tiis. Tiisin mo lahat ang mga libak mo, ang mga minamaritis mo. Oh. Maraming salamat sa mga subscriber. Maskin man, bati akong mga vlog, unta mo pitik pa mo. Isang pitik naman dyan. Choo! Maloy, intahan mo. Maawa naman kayo sa akin, oy. Isang subscribe naman dyan. Sige na, please. Maawa kayo. Mag-bye-bye na ko, oy, kay kalibangon ko.